Hi guys! It's me, Cookie, again! Cash! So, Saturday, walay work. So, asa ta paingon karon. So, maglaag mi, but magpalit This time, nami kauban. Ay, kauban. So, stay tuned kung kinsa to sila. Pero first, magato sa tag. Mag-ano tagapis na to sa silang kwaon. Kay 7:30 na. Ay, no, mag 7-11. No, mag 7:11 ka later kay na ay paliton si Lilay po. Okay, so, ato sa may sa compound, kuha naman mga kauban. So, see you! Bye! Bye! A few moments later.
So what's up guys? I'm here sa Hanupolan. Cold Spring. I don't know. I don't know, but Cold Spring daw. Kay Tugnaw daw. Pero wala mi naligo. Tugnaw yun siya. Sikaw lang nun. So, asa ta recap daw sa ato ang itinerary. We went to Ostrich Tree, Don Narciso's Cafe, tapos niadtong bag-o nga tourist destination, nga uliga bulong si pangalan. na sila ATV, na sila bike, tapos na sila barbecues, nga Pero, tapos supposedly mo adto mi og Shrine. Cebu Pacific Shrine, pero unfortunately wala naman natudaan kay gi-renovate di ay. So hapit mi abot og himog. Oo, so tulo ang among naadtuan ang Ostrich Tree, Narciso, dagan kay may nabay. Dagan kay may napalit mga tanom. Mga prutas. Mga malit. Okay, so we're heading back to Cagayan.